back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Maong ako pa nimo, mupatuon na lang ka. Sa mukha ni mo, oy! Samo, Ikaw mag-apil-apil dyan ka da! tas nga kay kawi. Tos ayaw tuod, Amaya! Ikaw ba? Sige na taon, day. Kay tingalig maabot na sa mama. Pating kay kagnaong oy. Pating, tas nga kay kagnaong. Di ka maluyan ng imong maguwang. Ha? Nagtarong ko naghangyo nimo. Ay, magsamok-samok ha! Kay gusto pa ko maligo! Gusto ko makataon kog langoy! Hoy! Lakaw na mo, oy! Di man gud mo kuyog si Amaya? Mamugos man mo? Hello moy. Di ka na mo kuyog kay sige man sa nimog pugong amawa ka. We! Jarid, tawagon ako sa daddy ha para pulis ang mukuha ning amaya. Pulis! Pulis. Kailan kag pulis? Oh. May pagipapulis ka kay maldita man ka. Akong tawagon si daddy. Ha? Aron siya mo imukuha anig pulis. Ipakuha ta nig pulis. Tanaw na tong dili siyang patuo. Sige, sige! Sige! Ipapulis na ninyo! Kay maghikog yun nas Amaya! Sa? Sige, dayon! Ingna dayon sila nga maghikog ka, Amaya, aron sila mahadlok. Aha! Mo din ang imong alas, ha? Imo lang da yung hulga-hulgaon si kuya nimo ug ang imong mama nga maghikog ka kung dili ka tumanan sa imong gusto? Ha? Di kito madaan si daddy nako na nang imong hulga. Ha? Ingnon gid ka ato nga. Sige, paghikog dia. Karon no, ako tong tawgon og paanhion aron maoy ipapulis dayon ka adto kung maginahi ka. Ako tawgon. Uli na lang ko, oy! Sir, miingon ka ganiha nga gigutom na kay ka. Pero tan-awa ra gud ang pagkaon nga nasi mo atubangan o. Mura magwa gyud na makuha eh. Sorry Dalia. Sorry yun nga ingon ini ang imo nakita. Abi na kog okay ra ko. O kaya na ko nga mulihok pareha sa unang mga adlaw. Gaan ang buot tungod kay nagtuo raman ko. Gaway bugat na problema. Nga muhadla na ako pero dili man di ay kaya. Abi na ko madawat ra na ako sa dakong kasayon ang pagsuway. Ang pagsuway na ako sa kapalaran. Pero sakit. Dili man ay sayon. Sir, Pwede bang mamalhintag dapit nga wala ay mga tao sa palibot? Adto na ko dito isumbong nimo ang tanan. Ayo kay nakanahon na ka nga angad yung kang patuo sa iyong maguwang. Dili man ta siya mapauli. Gay kay siya ko, bisag inday-inday pa na siya ni Jared. Ingon siya anak kapating. Kung wa pa na ko siya hadluka nga tawgon ako si daddy aron dadaan siya pulis, di kita tala siya mapauli din he. Tabangi ra ko nagsulti si Jared sa ilang mama para di na kita siya makapaduol ni Aisa Tita Jim. Kay kadto yung kuwanggol nga dako. Mo'y nagtudlo ini niya aron di na mo patuo badlungon sa iyang kuya. Ayaw na gina siya hatagin ninyo higayon nga makiguban-uban atong Aisa. Pikat ni mo. Si May Maday. magdili, may classmate. Di, pikat. Sorry nga pangayoon nako ang imong oras ha Dalia. Oh. Okay ra ba nimo ning dapita? Maayo man gud dinhi kay way samok. Namang gani pila ka mga tao lang pero distansya ra sab dinhi. ipadayon tong gusto nimong iistorya ganiha, sir. Oh. Ingon man gud
Diini ang tinod nga sitwasyon. Mao nga miingon ko nga dili sayon ang pagkaguba sa akong reputasyon karon. Nainsulto kong maayo tungod kay ang tao nga nagyatak sa akong ngan. Ako pa man kong close friend. Ha? Kinsabay magdahom nga ang tao nga maoy akong giisip nga igsuon. Maura sabdi ay ang muguba sa kumpangan. Dili unta ko gusto nga mubasol niya. Tungod kay nahibaw ko kung giunsa niya sa paglikay sa flirt na kong asawa. Pero nagpadaog siya sa kahuyang. Iyang gisakyan ang kauhaw nga gibati sa kundatan akong asawa. Iyang ikalimtan nga ako nga bana iyang close friend. Baong, gusto na ko silang pailhon. Huh? I know. Dili sila lisod panimaslan. Aron dili na sila mahimong sumbanan sa uban. Sayon ra kaing tipi unto mga tawhana dalya. Pero ako una mong ipahimutang. Unsa? Akong iintrigar nimo sa hingpit ang Minimart. Akong ibalhin sa imong pangan. Bugti sa imong kabutan. No. Dili ko. Dili ko, sir. Uy. Oh, Nga nagong moingon man ka, ana. Nga wa ka may obligasyon ako. Ayaw, sir. Dili ko masugot. Wa magpasabot og bugti ang kaayong akong gipahinungod nimo, sir. Busa pa sa hilua. Mubalibad yun ko bahalag masuko ka. diin ka man kaniadto. Anong wa man dayon magkatagbo ang ato mga dalan. Sir? Kung nakaasawa pa ka kung parehas na modalya, pagkanindot ka sa nahimo na kong kinabuhi. Wagin unta tingali ko, magkatilaw nining kasakit nga akong natilawan karon. Sir, nahibaw kong ligon kang matanga sa pagkatao. Tuhui ko nga pinaagi sa panabang sa Ginoo. Your broken pieces will be back to normal again. Mula pa rin kinitanan. Naagian ko na. Kung unsa cute kabuutan sa Ginoo, wa ko niya pasagdi, sir. Maong ikaw, ayaw cute pagpakawa sa paglaom. We just don't know and understand God's purpose. Sigon sa akong giingon, mula bayrag hapon kining tanan, sir. So, this time, sakit man. But, just kneel down and keep looking up. Kaya ang Ginoo na ara, sir, naminaw ra na nimo. Og andam nga moam-am sa kasakit nga imong gipati karon. Kanindot ni mong paminahon mo, sulti. Mura kag anghel gikan sa langit nga mikunsan sa yuta aron pag-amaam nako. Salamat, Dalia. Wa gid ay kumasayop sa pag-isip nimo nga usa ka suod nga higala tungod kay pagkalimpyo gid sa imong konsensya. Pwede bang mugakos ko nimo? Sir, Ganong dili pa man ikaw. Bravo! Adeline, Oh, yes. Surprise? Wa ka magdahom nga basakpan ta ka sa akto? hey! pasag di siya muputak, Dalia. You have nothing to explain ining babayan. Babayang lapukon. Natural lang nga iyat ang butang-butangan nga nagduwa sa tagkayo. Kay tungod sa iyang pagkasakop ni Satanas, magtuugid siya nga kitang duha demonyo. Parehasab niya. Pasag din ang gagang dako nga magtuo og bati-batok nato as long as nga limpyo ta. Limpyo ang atong konsensya. Gusto na na imo pag-emote diha. Mara na ako ikasulti. Patas na ta. Mugwa na kay katungod ka manghilabot ako, okay? Wow! Kawago ni mo'y uwaw!
Ha, bahala ka na sa kinabuhi mo eh. Dili na magsakit ang akong tiyan kung pila ka mga lalaki ang imong ipuno sa imong kinabuhi kay wa na ko'y interest. Ayaw lagi ko padungga nga imong iamo sa imong pagkakundatan ning babayhana nga naa sa akong tupad. Kay dili ni parehas nimo nga humok og ilong. Edukada ni, maong naanini ang tanang respeto nako. Madlukon kini sa Ginoo, maong ayaw gini hilabti. Kay kung imo nang buhaton, anha ka na gyud baka ilagkin sa ko. Ibo ko gihadlok. Batiya gyud ang kahadlok kung imong hilabtan kining giisip na kong igsuon. Ha? Wa patamahaman ha, babay? Punita ka! Gagit ko nimo, ha? Palaban lang imong laki, kay andam ko. Kung gusto ka, Ignacia, nga andam ko makigduelo niya dinhi, aron mahuman ang istorya. Sir, Ha? pwede kong mangayo sa imong permiso? Why? Sige, usabay imong gusto. Kini lang, sir. Dali ha? Next time, pili ang tao nga imong bahad-bahalan, ha? You shit! Kuwang pa kaya akong dungagan. Limbal ka! Mangtas pa yun ko. Maong ayaw yun kong tuyo eh. Kung diskumpyado ka sa akong pagtamparos nimo, kiha kay ato bangon ta ka. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!